Niini nga kabuntagon atong ihatag nga atong kasing-kasing sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Usahay adunay mga panahon nga murag maluya ta, kumapuno kita sa kalisod, mga kagool o mga pagsulay. Pero bisan pa man ang atong amahan dili gayud mobiya. Siya magpalig-on nato, mutabang ug magpuno sa atong kinabuhi sa iyang gugma. Makapahinumdum ni nato ang giingon sa Isaias 41:10. Ayaw kahadlok kay ako ang imong kauban. Ayaw kabalaka kay ako ang imong Dios. Lig-unon og tabangan kanako. Panalipdan kanako, pinaagis akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo. Busa karon mga igsoon samtang kita mag-aawit, atong ihatag at ibuok natong kasing-kasing. Kay siya ang atong pusok sa kaluya. Tabang sa kasakit ug siya ang Dios na manuluyon ug hari sa tanan. Let's make this song as our prayer. Akong gihagi ang tanan sa pagtindog. Amahan ko, lig-on na ako sa panahon nga ako maluya. Sa kasakit ako tabangin, ug sa gugma mo ako bubuin. Kay ikaw ang hari sa tanan. Amahan ko, lig-on na ako sa panahon nga ako maluya. Sa kasakit ako tabangin, ug sa gugma mo ako bubuin. Kay ikaw ang hari sa tanan. Kaniwala mo sa amin. Kaniwala mo sa amin. Kay ikaw man ang Diyos na manuluyon kanamo. Tiyahi kami sa matagal lang, sa among paglihok, sa among pagdakap. Kay wala may matagunan sa imong pananaw, O Jesus, kaniwala. Kaniwala mo sa amin. Kaniwala mo sa amin. Kay ikaw man ang Diyos na manuluyon. Kaniwala mo sa amin. Kaniwala mo sa amin. Kay ikaw man ang Diyos. Kay ikaw man ang Diyos. Kay ikaw man ang Diyos na tagiya sa tanan. Salmo 100 verse 1 to 5. Idaingon niyang pulong, kamong mga katawhan sa tibuok kalibutan, maghugyaw kamo sa kalipay ngadto sa Ginoo. Alagarin ninyo ang Ginoo banang kalipay. Dool kamo kaniya nga nagahugyaw sa pagmaya. Ilahan ninyo nga ang Ginoo Dios, siyang naghimo kanato ug iya kita.
Iyang kitang katawhan ang yatiman niya sama sa mga karnero. Sulod ka mo siyang templo uban ang pagdayeg ug pagpasalamat. Daygan ninyo siya pasalamati. Kay maayo ang Ginoo, ang iyang gugma walay katapusan. Ug ang iyang pagaminumanon nagapadayon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang atong Dios takos nga daygon. Ang atong Dios takos simbahon. Luyo sa mga problema, mga kasakit, maghugyaw kita sa pag-awit o pagdayeg sa tumboy nga Dios. Atong ipakos sa mga hamon. Maghugyaw kita sa mga pagdayeg. Maghugyaw kita sa mga pag-awit.
Ginoo, ikaw ang among pagasimpahon, Lord God. Ikaw ang among pag-awitan, Ginoo. Ikaw ang pasidunggan, O Dios. Walay sana sama kanimo, Ginoo. Walay makasugod sa imong gugma, O Dios. Luyo sa mga kasakit, Lord God. Luyo sa mga kalisod. Kami, Ginoo, mag-awit kanimo, Dios. Maghugyaw sa mga pagdahi kanimo, Ginoo. Yes, Lord. Pagkaanindot, Ginoo, nga anaa kanunay sa imong presensya, O Lord. Dako ang among kalipay, O Dios. Nga sa kanunay, Ginoo, among mabati ng imong tugma, O Lord. Ang among mga kasing-kasing, O Dios. Puno sa kalipay, Ginoo. Puno sa pagdaig. Puno sa pagpasalamat, O Dios. Among itinguha, Ginoo, nga ikaw mahimaya, Lord God, sa among pag-awit, Ginoo, sa among pagsimba, O Dios. Among ihalad kanimo, Ginoo, ang among tibuok, ang kasing-kasing, Ginoo. Among tibuok nga kinabuhi, Ginoo, alang sa pag-awit kanimo, Dios. O Ginoo, pagkaanindot nga mabati ko, kanunayan ko kamo, ang kalipay ko,
simbahon, Lord God. Ikaw ang among kaligon, O Dios. Ikaw ang tanan, Ginoo. Ikaw ang among kalipay, Lord God. Salamat sa imong gugma nga walay katapusan, Ginoo. Salamat, Lord God, sa imong pag-antos, Lord God, aron kami maluwas, Ginoo. Salamat sa imong gugma, O Dios. Walay panglubad, Ginoo. Isaiah 53:4. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita unta angay mag-antos. O gipasan ang atong mga antos. Nagtuo kita ng iyang pag-antos silot kaniya sa Dios.